RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. Ako si Nilo, ginaingon, tagsa kara makakita og lalaki nga buutan rong panahona. Busa ang pingi ang akong gugma. Aron dili ko mawa nimo sa hingpit. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa tay? Wala Nilo. Singa magitong nakita ko nga imong uyab nga may laing kuyog dito sa syudad. Ug labing kay sila, Sinor maperting nga kabaliko sa ihawak sa lalaki. Nasayop ka lang sa imong nakita tay. Dili is norma ang nakita mo. Butas norma tay. Mahal ko niya. Busa dili mahitabo nga mangita siya lain. Ay siya lagi to Nilo. Sinor magito. Naunsa man ka tayo Tiguwang nga na tay. Ug hap na ang imong pananaw. Mo nga si Norma ang imong pagtuo nga imong nakita. Donggo di day mo niya niyang pong kigong. Sige makapayubos ka man siya. Di man ka mutuon niya. Kung ingon naman noon ko niya mo nga. Kuhan ka nang hanyap-hanyap. Pananaw. Kung di ka mutuo siya kung gisulti niya mo nga. Bahala ka Gisultihan ka lang ka. Kay anak tagod ka. Still di ko gusto nga binuangan ka ni Norma. Pero kay, unsa man, hap man ka sa imong panan, hap naman sad ko, kawam naman Ay, bahala ka Ubos ng tatay na kuda. Apa nakasiguro ko, nga dili si Norma yung nakita nga may kuyog nga laki. Dili ka to siya. Unsa? Nakita ka sa amahan ni Nilo uban sa lain nimong uyab? Oo, day. Pero bahala na. Di ko kumuangkon nga doon ni Nilo nga ako ang nakita sa iyang amahan, no? Day, nakasiguro ko day nga motuog yun si Nilo sa iyang tatay. Iya ko ng amahan. Di gud na laing tao ang nisumbong niya. Ay, day, bahala mo tuo siya. Basta kay di ko kumuangkon. Ikaw sa day ba? Wa ka man kahay gusto ni Nilo. Nganong di naman lang nimo siya buwagan og tarong. Aron basad makapangita na siya glain. Kung mahitabo nga tuhuan yang iyang amahan, awan ako'y mahimo. Pero kung ako'y iyang tuhuan, mas maayo. Ganahan kong Nilo, kay dunay maayong trabaho. Nya, magsige siya hatag na kong kwarta. Sayang masad kaayo kung maato siya slain, di ba? Ako day pa. Naluoy jud ko anang Nilo. Ay, masulti na lang ko nimos tinuod ha. Nakagusto ba ako anang Nilo? Aon sa gudi ay, ikaw nakagusto ka di ay ni Nilo? Mm. Sa ato pa? Sa
Sabton ko na lang, nga usa ka sad unya sa mubuking nako ngadto kang Nilo, nga may lain kong uyab unsa no. Ibo kay nang buhaton, maputol gyud ang atong panakigala. Day, tinuod nga dako ko gusto ni Nilo. Pero dili ta kabukhon ngadto niya, uy. Nga, imo ra siyang binuangan. Pero kinala ikasulti ko nimo, Day. Anugon ang kabuutan ni Nilo nga imo lang siyang binuangan. Dako siya gusto nimo. Busa ayaw siya palabya. Aron dili ka magmahay sa umaabot ng mga adlaw. Day Elsa. Day, Ilsa. Mao ka na din do. Pasaylo ako nga dili na ko madawat ang imong kugma. Oo, mangkot ko'y gusto nimo. Hinigala raman ang akong pagtanaw nimo. Sinilo manggod ang akong nagustuhan. Pero day, kuan ba? May uyaw naman siya. Uyaw siya sa imong higalang si Norma. Tinuod na. Ug ako'y naluoy ni Nilo. Kay may laing uyab si Norma. Iyarang gibinuangan si Nilo. Day, ay gusto si Nilo ni mo. Sabi mo, kanay mo gugma nga to niya, sayang kayo. Ako may tinuod ng mahal mo, Delsa. Pero ako'y gusto nimo. Wa din do. Mayo ka niya ako ng Norma. Kabaga ba niyo magnaw? Ako mismo nakakita nga may lain kang gilabing-labing. May lain kang uyab. Unya, may pilit lang gyapon sa kong anak. Uy, Noy Pablo, ay taong kong butang-butang sulti. Uy, gabaan ba ka na ako, Noy? Ay, bakit ako anak? Ayaw sa gimuag-buang. Noy Pablo! Kaka, malakag sulti, Noy Pablo, uy! Pakilagilag ya. Kanya ako nga ikaw ang kuan na makak. O dili ako. Ayaw pugsa sa pagpangkos turmatay. Siya yung mo nakita. Ay, salamat. Salamat. Salamat kay ako'y gituhan mo, Nilo. Buutan ang akong uyab tay. Dili siya ang imo nakita nga may laing kuyog nga laki. Sige. Anak yung tuon nga yung babae nga igo lang kang ipangwarta. Bugo lang yung kay ka. Nga di ka makasabot kung iya kang itunto. Bugo kang dako, Nilo. Unsa? Mao kanay tinuod nilo. Si Norma mismo misulti na ako nga may lain siyang uyab. Gisultihan ta lang ka ani. Balag masuko siya nako. Tinuod ba kinigisulti mo nako dahil sa? Dili ko bakakon. Tinuod, nakagusto ko nimo. Ug dawaton ko na lang unta nga siyang imong higugma. Pero iya ka lang gitunto. O kinsa ang iyang uyab? Nakaila ka ba? Ang kanhing nanguyab sad nako nga akong gibasted, si Bador. Si Bador? Duha na silang nanguyab nako, si Bador ug si Dindo. Apan wa man ako sila sugta, kay man ko'y gusto nila. Ikaw manggut unta. Diha man ko makagusto nimo. Bahala nagbabahay ko nga buhat. Nya misulti ko na mong tinod akong pagbati. Ako'y nakagusto nimo og dili si Norma. Ikaw, Tinuod yun ay nga imo lang kong gibuang, Norma! karon nga nasakpan mi nimo. Siman, buwagin na siya day. Buwagin na si Nilo. Nilo, sorry. Kaya kung imong tinuod nga gihigugma, ugili siya. Nasakpan naman gid mo. Buwag na lang tadong. Oh, Nilo. Og dako kayo akong kalipay nga gipanguyaban ko nimo. Dugay na kay kong nagpaabot ini Nilo. Kay mahal ta kaayo ka. Mahal ko naman unta kayos, Norma. Apan pugson ko siya sa pagkikalimot. Ug ikaw. Ikaw na ang hatagan ko sa tanan kong panahon. Ikaw na, Elsa. Salamat. Salamat, Nilo. Dili ka magmahay na ako. Kay matuod kong nagmahal nimo. Gihigog mata kapag ayo, Nilo.
Kung ganing imuha, og klaro kaayo nga, virgin. Virgin bagit na dong. Ikaw pa may nakauna na. Kalami na yun ang hagka ng ubos. Ang imong boobs, ako kundi. Kalami, anak nilo. Akong di pa kumubuon kay ako na ning ikuan sa imuha. Nagdali ka. Oo. Anak, katus kigod anak. Giatake. Ibig na taning duha ni mo kapaan, eh. Karon, Ala, ay, agay. Gadali, lagi agay. Agay, nilo, agay. Uy, hinahinaya dong. Virgin pa ka dong, agay. Uy, agay. Recorded by Daily Pen. Daghana ang nituo nga naayo sa Santon Plus Herbal Capsule. Romeo Duran sa akong rich bitaw na ay mga bugol do kabaw murag dako koko sa tao sakit kayo tapos na piko atong Santon Plus Herbal Capsule mo na to wala na yung na ninahinay na siya mag-anahinay siya nagkawala hadto nawala na gyud mo gini pinaka-debis niya kay nawala magod basta ka ako sa lago ko mo testimony niyo ana nga nindot gyud. Kamusad mag Santon Plus Herbal Capsule na. virgin yun nga akong nakuha sa Elsa. Ug sa adlaw sa among kasal, naghilak si Norma sa tumang